Nga kung gamayng tubag na adinhi sa atong ebanghelyo kaning Mateo 16:24 to 28. Timan-in ha, Mateo 16:24 to 28. Ni adinhi gisulti ni Kristo unsa daening tinuod nga pagsunod kaniya or pagdawat sa iyang mahal nga kasing-kasing. Matud pa niya dinhi, ang buot mahimong akong tinun-an kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Para nako mauni ang number one problem nato karon. Kay di kita ganahan mosunod aning maong pagtulun-ana. Kinsa dinhi ang mosunod gyud ani ta sa kamo? First requirement, kalimti imong kaugalingon. Sus, purti gid nato yung makapreserbar sa atong kaugalingon. Hasta gani ang atong pagsimba, ang atong tumong aron nindot atong kaugalingon. Hasta sa atong pagdebosyon sa Sacred Heart, ang atong gihuna-huna ang mga promises, ang mga gipangsaad nga nindot sa Sacred Heart. Pero nalimot ta sa requirement. Ang requirement aron madawat nato ang nindot, sundo nato. Pananglitan ron mo take ka og bar exam. Unsay imong ginahuna, pasar o hagbong? Or board exam. Unsay gusto nimo, mo pasar ka o mo hagbong? Wala inoy, mo take ka ikas board exams or unsa mga exams, mo pasar gyud. Pero ang number one requirement, follow the instruction. Ayaw pagbuot-buot og moingon gani nga put and X, ayaw pagput og check mark. Aw hagbong yo kadiya. Sunda gyud ang requirement aron mo pasar ka. Di ba? Og moingon gani nga shade, ayaw badlisi. Shade. Asawan, sakto? Bekaron kamo, kinsa dinhi ang kalimtan gid niya iyang kaugalingon. Taas nga mo. Kaya di na gyud maghuna-huna sa kaugalingon. Ang isultis Ginoo maura gyud ang iyang buhaton, bahala nagmasakitan. Oy, wow. Mao na sigil Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko, Ginoo kaluy iko. Ingon Ginoo, paminawa sa ako. Gusto makakang kaluy anti ka, paminawa ko. Amo nang iyang gisumpayan dire ang kinsa tong sa ingon niya, kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an Hinuon niini, apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Gisaad ni Kristo in relation sa gisaad sa Ginoo sa atong Old Testament na atong gitubag diri sa Salmo. Unsa to itubag nato sa Salmo? Ako ang magpahamtang sa kamatayon o maghatag sa kinabuhi. Grabe kaayo ni nga gisultis Ginoo. Siya may nagbuhat nato, siya ra say makapatay nato, siya ra say makahatag nato kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, ngilo kay paminawon ang Ninibe, kaning Ninibe nga word dili ni katong Ninibe nga kuan lang katong giwalihan ni propeta Jonas. Ang Ninibe nahimong simbol ni sa mga tao or mga nasod. Ang mga nasod nga dili na motuos Ginoo, ang mga nasod nga di na magsunod sa Ginoo, mga matay gyud. Bisag unsa pa ka developed, bisag unsa pa ka genius ang ilang mga leaders, basta di na mosunod sa Ginoo, patay gyud. Amo na rin hitabo Russia and Ukraine. Kanisang Amerika, kaning mga dato kay mga nasod na mga matay gina sila basta di mo sunod sa Ginoo. Matud pa diri nagpangidlap ang mga espada, ang gikuan ani ang gihisgutan ani kato pamangkinaraan nga gubat, pero karon oy nagpangidlap ang pako sa eroplano. Naghaguros na ang mga barko, ang mga tangke digira. Nagpanikad na ang mga ligid o ang mga pako sa mga fighting jets o mga uban pa diha. Ang mga nuclear weapons
kisi-kisi na nga gusto na gyung mo mutira o mga matay na ta. Bitaw, hinulgaay, pakitaay sa ilang mga armas o mga igugubat nga mga equipments. Hinadlokay ba? Pero usa ra gyud problema diha, mga self-righteous people. Di na kamaong muwagtang sa ilang kaugalingon, di na kamaong mupaubos. Abisan sa inyong balay, testing nyo, kamong mga asawa o bana, ayaw mo paminaw sa Ginoo, mo'y paminawa inyong kaugalingon, nya sunda gid na, gubot gid mo, gubot gid, bungka gid na inyong balay, gubat gid na, lupad pa ng inyong mga plato, mga kaldero, mga buak ko ng mga butang diha, patay gid mo. Ana, unsa may makuha? Be, baliha ko no be, kalinti imong kaugalingon asawa, ikaw ba na kalinti imong kaugalingon, unya mo'y paminawa ang Ginoo, moingon dayong Ginoo, asawa, sunda ang imong bana sa tanang higayon. Moingon imong bana nga, kaligo na day, ligo sa ka, ana bisag hilantan, ligo sa ka dito. Ana, unsa man, sugot ka ana, dili? Sugot. Oh. Ingka, padulong mamatay ko, ay mao lagi nag-ingon ni Kristo, mas maayo pag mawadaan ka sa imong kinabuhi, pagsunod di mo nako. Kay makabaton ka niini. O sige, supaka imong bana, ayaw kaligo, mingon na imong bana, adto sa pikas day, adto na natabok na to silingan. Ngano man, porte naman imong bahua. Luod naman kay kaparaniya. O di, anto na nangantong higdas pikas. Pero kaligo, di ba takigan ka? Nigtakig na nimo, sa may buhatos imong bana. Atimanon ka, hapyuron, hiloton, dados doktor, atimanon, alagaran. O di mo close inyong relationship. Before ka mamatay, close na kayo mo. Saman, ay may imo na i-prepare katong mutabok sa silingan o katong maklose mo. Hoy, tubag. Nasan? Para sa mga bana, higugmaan yung asawa, ihatag yun ang makaayo nila. Tanan nimong sweldo, tanan nimong kinitaan, ihatag yun sa asawa. Ang tanan nimong mga lakaw, imog yung ipahibaw sa imong asawa, kay imog unang kapikas. Mga bana, sige, suway ninyo glimod-limod inyong asawa. Suway bakak-bakak. Di ba bungkag lampini gid mo, putak-putak man gina, mahibawaan man ka, labi na karon daghan na kay social media, na dali kay kamsakpan nya. Bungkag, pero praktisa kuno ang honesty, sincerity. Ayaw sunda ang imong gusto nga naagi ng mga ismiringhoy. Oy, kanindot sa relasyon. Di ba? Unsam say sugo sa Ginoo para sa pare. Ang sugo sa Ginoo nga ang tanan gid nimong income sa parokya ibalik gina sa parokya, sa katawhan. Mao ra gid na. Sa unsa may ako Lord, stipend. Kana, mao bitanan na kay stipend kay imo na. Og makasabot ko ana. Unsa may mahitabo sa atong katilingban? Malambuon kay kadaghan anang muhog des kolekta. Nya punan pa ni atong pamaligyag slots para sa atong mga special projects. Di portig yung daghanang musod kay naman sila mamalit. Gahapon gani pila na itong halin. Nahalinan tag 346 ka slots gahapon, 840 na atong halin karon. Pakpak. Nindot ana. Siguro moabot ni na og 1,000 or 3,000 ba ni karong Domingo. May na lang. Nya, unsa man anak ko, isod ako sa kong bulsa, kay ang ako yung kaugalingon, ang ako yung future. Di oy, musunod ako sa Ginoo. Ang tanan nga gihugs kolekta, ibalik na ang lugar sa imo stipend. Nya kay gihunghungan sa kus Ginoo, kanang imong stipend ipalit sa dagslot. Ngano man, di ka mo palit, ang imo rang mga parokyano mo palit, palit sa ko. Pila man Lord, napo kada semana. Dako sa dana Lord.
Oh, may na lang na ibili na nimo dinhi sa parokya, ikamatay nimo, ay no, ikabalhin dai nimo. Ana, na kay nabilin diri nga tag na po kaslat kada semana. Palit sad ko. Magsigi ko kog panglingi, tan-aw na ko. Agid ato eh. Mangutanap tapos Ginoo kana inig-ingon dito sa atong treasurer, Pader mao ni imong stipend. Kasagaran malonis man na sulti. Pader mao ni imong stipend, pila may imo aning kuhaon. Ana, igtan-aw nako. Yay, 45,000 average 40. Ana, nako kuhaan pa ni ron og 5. Sus na apam pakuaan panig 10, 30. Nya kay naa man sad koy commitment para aning ato mga staff dinhi nga mutabang sa kus ilang mga problema. Kuhaon lang nako 5, labing dako 10, the rest ako na nang iuli o ihatag sa atong mga personnel dinhi. Mao nang inana ang tumong nako nya unsa man Lord gamay na mo lang kay ni iniglakaw pag ginako o na ay pobre na adere madre mangayo tahatag lang sa dana hurot na yon ingon ang Ginoo mas may nang mawad-an kas imong kinabuhi tungod kanako unsa man say imo pari man ka naday kay anak nako wapa na nya unsa may imong panagan-an awa may dependent nimo naday kay mga dependents nako akong pamilya sa mga dagko na nila nako nya kay mangayo man tagai nya wa nako ikahatag ay sus mabuhi ra na sila bisag mamatay ka karong gabi mabuhi ra gid na sila nako bitaw no kay dagko naman na buhi man ginang manok nga mga kalang kana pa bang dagko ng tao adi nako mobalaka ana unsa may resulta sa nakita ninyo dinhi sa atong parokya og sa akong na share amazing no amazing kay tanan pagkadaghan des mabuhat nato kun magsunod tas Ginoo pagkadaghan daing mahitabo nga nindot kun ang atong kaugalingon di na mo'y atong hunahunaon kung dili ang sugo nas Ginoo purtid ang daghanang mabuhi daghang makaeskwela, daghang ang malipay, daghang mga improvements nga mahitabo sa atong katilingban. So mora gani akong gauge, ang tao kung magsunod gani is kasing-kasing sa Ginoo, daghan kayong kalipay nga mahitabo sa iyang palibot. Pero ang tao gani magsunod na sa iyang kasing-kasing kining tawhanong kahakog, tawhanong garbo, tawhanong kasuko, hasta daghan kaing kadaot mahitabo sa palibot gubat pay imo to the max tension sa kalibutan magkurog-kurog na tas kahadlok sige lingian na imong tupad ngaing na siya ato ng kalimtan atong kaugalingon ha sige na nya mangutana niya na siya unsaon man yan mamalit na tagslat ikaw nakapalit naman ko sa puni kada semana kita palit pareha Father ba kada semana mo palit testingin ninyo palit mo kada semana ikaw mapurdoy man sa tana Father palit lang gud mo tag sa kagatos or pilay imong available 10 pesos o palit ka kada semana tapos tuig abot gyud nag usa ka slot nga 1,000 man ni atong per slot tapos tuig kaabot jud kag 1,000 di ba palit lang kag tag 100 kada semana ka-afford gyud ka ana nya tapos tuig so sobra usa ka slot imong mapalit nya kay namatay man kapag katapos tuig unsa may resulta gadto nimo sa Ginoo mingon ni Ginoo kada semana jud kang nagpalit og slot ay wa man to kaabot og usa ka slot niyor sa dili ang imong kasing-kasing kay nipalit ka equivalent na to sa 1 slot para nako di ba? Sa ato pa nakapalit kag slot, partial, dinhi sa atong measurement sa kalibutan, partial, pero dito sa Ginoo, kada nimo hatag sa simbahan, for that purpose, complete ang iyang tawag, anak. Complete. Kaya nga naman, ang ihap sa Ginoo, diha magsukad sa kasing-kasing, sa gugma, dili sa amount, the love, nya kayang ibong
Nanglitan, mupalit kag usa ka slot, nya 200 ra imong kwarta, karong si manaha, hatag kag 200, Lord, ug naaplang ta ko'y 1,000 gid tani, 200 lang ang ako usang ihatag, punan ko ni sunod si mana. Pero sa matas Ginoo, kumpleto to, 1,000 to siya. Nga naman, ang imong gugma para mas 1,000, di ba? Kakuha mo, na'y accounting sa Ginoo. Unsa naghagmingon ka, kini Lord, nagrepresentis akong kinabuhi, ihog ko nis kolekta, piso raman na. And then, pero kung doon na palang kita ko'y 1 million, maunta ni akong ihog din sa matas Ginoo, 1 million na. Kaso lang, piso ragi imong kwarta, nga naglakaw din ka nga ito pag-uli, kaya wa na kay ikapliti. Ang sa may tanaw sa Ginoo, porting dako ang donisyon ni mong simbahan. Gugma. O niya, sa may ibaw sa Ginoo, ang labing dako sa nga grasya, mahingangha o niya ka, inigtanaw ni mo after several years, mahibong ka, hala, kadako aning grasyang nahitabo sa akong kinabuhi o sa akong pamilya. Mahibong yung ka na, nanay kalinaw, kalipay, na ang pagsinabtanay, naapag yun ning pagka malambuon, pagkadaghang mahitabo nga nindot, dili gubat, dili panag-away, dili pag-iyahay, dili pagdinumtanay ang nahitabo. Mana na siya? Nindot kayo na. Natistingin na ninyo. Ang mutisting, manindog ta.